Kung di na dyan nimo kaya ang imong gida nga problema, adyo ka balaka sampil ra sa taas, di ka pasagdan ana nida, basta salig lang sa taas og sampita sidya, adyo ka balaka. Adyo pada sa imong mga barkada na ang problema mawa ragto nga ban og alcoholic drinks, di dyan na maori pa, arani mo sa jupa kung mauman gani na. Sa tinuoray, di na mo ang solusyon para mawala ang gidadaan atong problema, kundi agpagampura kung pagsalig sa taas, di ara ka salig nidya. Kung may problema ka, kung may problema ka, iambura mauna. Kung may problema ka,